RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chinchin, 27 anyos, single. Nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsuporta sa akong amahan nako. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ni, Chinchin, ngano di ay parehas mong apelido sa imong mama? Asa di imong papa? Kuwan ko si Papa Good. Mama rin may naniya. Aluya! Ako rin naluy! Kuya din ni mo, oy. Wala kay papa. Saan naman lang nanimoy ni family day sa school. Ay, ko kina nga si mama rin ni mo mo ani. Kaluoy ta. Nainan ta, uy, papa. Asa di akong papa. Chinchin-nak. Permi na lang ko sungugon sa akong mga classmates. Kaya wa man kuno ko'y papa. Nya, wa kuno ko'y middle name. Parehas ko na tag-apelyido. Asa di akong papa, ma? Nak, kuan. Tabaga ko, ma. Wa kang kuna sa imong papa. Unsa, ma? Nak, kano sa may inyong family day? Kaisan ko na lang ni Momoy atong patungahon, anak. Ayaw na lang, ma. Kanus amang ko nito nga anang family day. Nga dili man gyud kumuto nga anak. Nak. Bulihon raman ko anak nga to sa mga eskwelahan.
Mas maayo pag magpuyo na lang ko din isbay. Chin-chin. Una na lang ko ni mo, Day. Sige, Day, bye. Amping sa pagpauli. Okay, sige, Day. Salamat. Ikaw po, Amping. Chin-chin? Oh, kinsa ka? Ako si George. Imong amahan. Unsa? May mong makisulti nimo. Mangitatag kakanaan nga dili kay lahi dinhi sa inyong eskwelahan. Pagkadako na din nimo anak. Naibaw ko nga dako kayo akong pagkuwang niyo. O dako kayo ko sa nga nahimo sa imong inahan. Pero karon, andam na ko nga mubawi nimo anak. Ingon si Mama. Wa ko nimo ang kuna. Oh. Tinuod. Gipa-eskwela pa ko atong tungura sa dihang ni Mabdo si mama nimo. Ug way gusto nga ako mga ginikanan niya. Baw nga sa dihang pagkahibaw nako nga Mabdo siya. Mitalaw pud ko. Kadahibaw ko nga daghan ang mawa nako pananglit. Muundan ko sa akong pagtuon. Pa, Anak, niyaw. kwarta. Oh, magamit ni nimo. Ug pananglit doon na kay kinahanglanon, ignalaw niya ko. Kay willing kumutabang nimo. Wa ko may baw kung unsay angan akong bation sa dihang kalit nga nagpakita ang akong amahan nako. Pero, usa lang ang sigurado ko. Gusto kong mabati kung unsay feelings nga naay amahan. Ako kinigihilom ni Mama nga sige na kita ni Papa kay nahibaw ko nga masuko manggid siya nako tungod sa dako niyang kalagot sa akong amahan. Hangtod nga naay nakasumbong niya nga nakita daw mi sa akong amahan. Unya, Nakikita ka day sa imong amahan? Nga wa magpahibaw na ako. tungod kay nahibaw man ko nga nasuko kaniya. Nya masuko sa kanako. Ug wa nimo mahuna-huna nga mas masuko ko sa imong gibuhat nga pagtago-tago na ako bahin ini. Ma, anda mo bawi sa Papa sa iyang mga pagkuwang nako. Usa pa, gusto kong makasuway kung unsay bation sa usa ka anak nga naay amahan nga magpangga pod nako. Idaw pagidain nimo nako, Ma. Chin-chin. Pero nak, napalaga ko nimo. Pananglit mahibaw ang iyang legal nga pamilya, ang iyang asawa ug mga anak. Tingali kalaptan kanila. Dili na mahitabo, Ma. Dako ko pagtuo nga dili na itugot ni Papa nga mahitabo na. Nakita nako niya, Ma, kung unsa siya kawiling mubawi karon sa tanan niya, Ma, pagkuwang nako. Chin-chin. Nak, pasensya na. Nalit ko sa tong sabot. Saon nga, nagduda na manggod ang imong mga igsoon ug akong asawa. Kung nga nung magsige na lakog lakaw. Okay ra pa, okay ra. Pasensya na kay nak.
Daan pagyud ko. Nga doon na kay babay. May rin nagisundan ti ka. Evangeline, nganong niya ka? Ikaw mao'y nga nung niya. O saman, kabit ni mo? Wako'y kabit. So, o sa may tawag ni mo aning babayan? Anak na ko siya. Imong anak? Oh. Siya mo'y akong giingon nimo sa una. Ngawa na ko ang kuna. Ug niya, gusto kong mubawi niya. Seran ko ang imong mga anak, ani. Evangeline! Pa! Day, mayo kay niya na ka. Gidae mong mama sa ospital, day. Kigyatake. Unsa no eh? Adto ada yung day. Ibasin, wala kay maabtan. Nga nang gibiyaan man ko ni mo, ma. Ako na lang usa. Usa na malalin ako, ma. Anak, ayo ka balaka. Ni ako. Dili ti ka pasagdan, anak. Pa! Kinsa ka? Legal nga, anak. Oh. Og dito yung kog anhi aron pangitaon ka. Aron sultihan ka nga bisag unsa ka gamay. Wa kay makuha nga suporta gikan sa among amahan tungod kay anak ka lang niya sa gawas. Og dili mi makatugod sa akong mga igsuon nga doon na mi katunga sa suporta sa among amahan. Kung mamugos man gani ka, ipapriso ka ginamo. Unsa? Karon nga wagid ko ilaing kaduulan tungod kay wa naman si mama. Nagkinahanglan gid kog suporta sa akong amahan aron makatiwas ko sa akong pagtuon, pero gibabagan sa legal nga pamilya ni papa ang iyang pagsuporta nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makapugos ba ko sa pagpangayo o suporta ni papa bisag wa siya mabutang sa akong birth certificate as akong amahan? NA manggoy gibutang sa akong birth kay lagi, wa ko ang kuna ni Papa pag-una. Ikaduhang pangutana, gididay ko ni Papa sa dihang gimabdos pa ko ni Mama. Unya, gusto siya nga mubawi na ako karon sa iyang mga pagkuwang. Doon na ba ko'y laban sa mga igsoon, bisag wa na butang ang panga ni Papa as akong amahan sa akong birth, pero verbally iya kong giangkon? Pananglit pasakaan ko kaso sa legal nga pamilya. Unsa may legal action ini? Doon na ba ko'y dakong chance aron i-fight pud nako ang akong katungod? Ikatulong pangutana. Makabuot o makapugong ba diay mga igsuon nako nga anak sa asawa sa akong papa sa dili pagsuporta nako ni papa nako tungod kay sila mo'y legal nga pamilya? Ikaupat og katapusang pangutana. Igo na ba nga verbally giangkon ko ni Papa nga iyang anak? O
magkinahanglan pag-confirmation sa akong mama. Unya, kay patay naman ang akong mama. Unsa may akong buhaton, og asa man ko pwedeng moduol. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chin-Chin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Kami today and always ang mahatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Og ay pagduha-duha ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud partner no kung saan nila pagpadala ang ilahang suwat. Daghang pamagi. Ayaw lang diretso ipaagi sa Facebook ni Attorney Bathan o sa akong Yes. Dr. Rene Obra nga Facebook kay dili na mao ang proseso, no? Adto gyud sa among gihinganan na while ago. Yes. Unsaon sa pagpadala sa mga suliran kay himuan man na siya og drama sa atong mga talents og scriptwriter. Yes, and continue to like and follow us, Dr. Rene Obra and Elaine Tantenko Bathan sa Facebook account. But please like and follow also kini ang akong suliran official writers page og mapaminaw mininyo kung maawahita no sa schedule nato sa drama sa radyo sa kahanginan ay kagool kay naa YouTube channel na apoy Facebook account. Mani paminawan ni Tisbel Caballero Barliso diha sa Kuwait. Yes. Sige kinig-text nako. Kang Sir Solon Javier pod, kusog kaning maminaw nato. Hi, Ang ato kumusta? makutlo nga pagtulunan karong adlaw attorney nga never plan a future with people who don't have future plans. Tinuod! Kay maangin ka. Maangin ka. Kung gusto mo ka ma-bright sa eskwelahan, amiguhan ng pinakatapuan sa Ano inyong mga klase. naning? Oh. Ayaw to magsigil ng cutting classes. Kay maangin man ka. Maangin ka. Wa po kay ani anak nila, no? Mao yun. Matakdan pa ka. May tatong ikay maka-influence nila. Oo. Oh, you always have to be to surround yourself with good people. Okay, makuan ka, madaman ka. Ha? Yes. So may pagpaminaw sa atong mga DOH-TRC boys, no? Jeffrey Luberas, Gistoni Mamulang, Tampos Elizalde, Geraldine Lopez, Giovanna Riche, Wagas, Richie Bren, no? The same is true sa mga taga-sityo Sandayong, Guadalupe, Cebu City, mga PL family, Charles, Nino, Kin, Noel, o si Jane, no? Yes. Asa pa may ako igrita ni attorney, no? Kinsa pa? Si Honey Lane Bayawa. Salamat na kayo, ma'am, sa inyong pag-abi-abi nako. Ni Dr. Ray Cui, diya sa kilometer 50, Sangi, Madridijos, Alegria, Cebu. Di mo magkukunang speaker dito, attorney, sa Alegria. Salamat kayo, Father Ray Cui, na? Nagipatsulti ko nila about deliverance and exorcism. Nagagayang naminaw na ko dito sa kilometer 50, Sangi, Madridijos, Alegria, Cebu. Regards nyo diya, og salamat kayo sa saging nga inyong gihatag nako kay nalingaw yung taong kong kaon. Salamat kayo. Okay. And letter sender nato karong adlaw. Ang atong letter sender si Chin. Punto legal ta karong adlaw. Punto legal, 27 years old, Minyo. Taga-diin ni siya ito ni? Liloan, Cebu. Liloan, Cebu. Mayor Aljo Frasco, Congressman Duke Frasco, and of course, DOT Secretary Cristina Garcia Frasco. Live, love, Liloan. Yes, nagantag kaila na sa Liloan, no? O sa kwan, sa kining sulod nga kwan, sulod nga lungsod. Compostela. Mga Paradyang family. Kumusta naman day ka, Brad Pipi, Arnold, ug na Nalinda Paradyang diya sa Compostela, Cebu. Yes. Unang pangutana ni Chen, makapugos ba ko sa pagpangayo ug suporta ni Papa bisag wa siya mubutang sa akong birth certificate sa akong amahan? NA man gyoy gibutang sa akong birth kay lagi wala ko giangko ni Papa
Pag-una. Pero karon giangkon naman ka. So, there are other ways to prove manggod nga amahan, no? Sa atong atong paternity, no? So, dili ra kinahanglan nga ma-acknowledge ka pero mas maayog yun kay that is the most binding nga proof to show nga giangkon ta sa imuhang papa. Pero naailain mga pamaagi like baptismal certificate, photos, text messages or whatever to show nga giangkon ka nga anak sa imuhang papa. And with that proof, no, pwede gyud gihapon ta kapangayo, especially kung willing ang imong papa kay giangkon naman ka. Unya aparte sa pag-angkon is pag-ako pud siguro sa imo sa responsibility sa pagkaamahan. So pwede kaayo. Pwede ra day kuno ingon sa Atty. Elaine, no? Ikaduhang pangutana, do gidinay ko ni papa sa dihang gimabdos pa ko ni mama, unya gusto siya nga mubawi nako karon sa iyang mga pagkuwang, doon na ba ko'y laban sa mga igsuon bisag wala nabutang ang pangalan ni Papa sa akong as my father sa akong birth apan verbally iya kong giangkon? Pananglit, pasak-an kog kaso sa legal nga pamilya. Unsa may legal action ani? Doon na ba ko'y dakong chance aron i-fight pod ang akong katungod? Yes, naagyod kaayog labi na nga kibaw na ta nga giangkon ka na sa imuhang papa, no? Unya dili man na sa imuhang mga igsuon, no, nga mo buot, no, because kung giangkon ka sa imong papa ug maugyod na ang kamatuoran nga anak ka sa imuhang amahan, dili gyud na sila makakiha, no, wa sila mapasaka against you nga mahimo gyud sila nga what do you call this, mahimong mubabag, no, sa responsibility sa imuhang papa ngadto nimo. Kay kung giangkon ka sa imuhang papa nga anak, then it go attached partner, no, ang iyang responsibility as a father nga muhatag og suporta nimo. Yeah, labi na pareha ka kagwapo change sa imong papa. Lagi. Naa ba kay katungod or chance nga i-fight ang imong katungod? Of course. Labi na nga giangkon ka sa imuhang papa way daghang surya. Dili na kinalag DNA testing. Dili na. Kay giangkon man ka. Parehag kag naong. Pero ako yung suggestion po partner is that kung musugot, no, ang imuhang papa chen para mahimo pod untang legal, no, nga naagid tay strong evidence, ipa-acknowledge unta ka sa imuhang birth certificate sa imuhang papa. Or maski lang ang affidavit of paternity, no, nga moangkon ang imuhang papa, no, that's the least that he can do sa imuha after denying you for a few years, no, nya para makabawi pud unta imong papa nimo nga mo-issue siya affidavit nga anak kaniya. Hinaut mi nga nakabati ang imong papa na nga mong tambag ni Atty. Elaine. Or kanang mga amahan din nga pagsugod ni limod siguro kay nahadlok sa responsibility ba. O ayaw intawg ang inang mga bata, no, papa, daddy, ayaw intawon kay kibaw man mug anak ninyo di ba? Unya maluoy pud mo sa mama, more importantly, maluoy pud mo bata. Alright. Ikatulong pangutana. Yes. Makabuot o makapugong ba di ay ang mga igsuon nako nga anak sa asawa sa akong papa sa dili pagsuporta nako ni papa nako tungod kay sila maoy legal nga pamilya? Dili gyud na malimod, no, dili pod na pwede makabuot ang mga anak or even the legal nga wife kung naay anak sa gawas ang usa ka laki, no, obligado gyud pud siya nga muhatag og support ngadto maski pag illegitimate ang anak, maski pag anak sa gawas, maski pag product of an illicit relationship, wa in town sala ang usa ka anak, no, and the law is very clear, wa na mag-ingon nga ang suporta ngadto ra sa mga legal nga mga anak. Ang support is given to the child regardless of legitimate or illegitimate. Okay. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Igo na ba nga verbally giangkon ko ni Papa nga iyang anak o magkinahanglan pag-confirmation sa akong mama? What if patay na akong mama? Unsa may akong buhaton ug asa man ko pwedeng
muduol, Attorney Ellen. Well, dili gyud igo nga verbally, although dako pud siya og tabang, but like I said kaganina, better gyud nga mohimo unta og affidavit of paternity ang imuhang papa or i-acknowledge ka sa birth certificate nimo, no? Para naa kay ligon tin-aw klaro nga dokumento untang makuptan nga ma-acknowledge gyud ka sa imuhang papa ug maka-assert ka sa imuhang right ug imuhang katungod ngadto sa imuhang papa kay anak man kaniya. Okay. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.